matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Lunes, Pitsan 9, ni buwan sa Hunyo, ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonibi. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, gihimo sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office ang katapusang review o evaluation sa mga dokumento alang sa Gawad Kalasag Awards. Senadores angay nga mutunga sa Vice President Sara's impeachment discussion. Philippine National Police iporsige ang paggamit og body-worn cameras, mobile CCTV alang sa paspas nga response time sa mga pulis. DepEd gilaumang mokabat sa 27 milyon ka mga magtutungha ang mag-enroll alang sa school year 2025-2026. Kapin 500 ka mga pamilyang apektado sa kusog nga pag-ulan dala sa hanging habagat. Balita sa gawad sa nasod, 1.6 milyon ka mga tao sa kalibutan kada adlaw nagkasakit tungod sa dili luwas nga pagkaon. Balita sa kinabuhing Kristohanon, pastor o ang iyang asawa nagatubang og sentensya sa Cuba. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gihimo sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office ang katapusang review o evaluation sa mga dokumento alang sa Gawad Kalasag Awards. Nangulo si ICDRRMO Head Armien Aloro sa evaluation. Sumala pa niya dinhi makita ang mga kalampusan o kung unsa pa ang mga kakulangon o angay nga himuon. Ang Gawad Kalasag usa ka inila nga award sa nasod diin na pasidunggan ang mga paningkamot sa mga individual o mga organisasyon diha sa Disaster Risk Reduction and Management. Sukdanan usab kini sa kaandam sa pagprotektar sa mga kinabuhi o panginabuhian. Ingon man kalig-on sa komunidad panahon sa emerhensya. Sa niaging tuig fully compliant ang Iligan sa compliant ang Iligan sa tinguha sa ICDRRMO nga mimintenar sa Iligan ang award o kaha malabwan pa. Angayang manunga ang mga senador sa higayon nga tagsa-tagsaon nagtuki ang articles of impeachment nga giatubang ni Vice President Sara Duterte sa Senado. Kini ang gusto nga mahitabo ni Attorney Ede Quaresma kinsa kanhi presidente sa Integrated Bar of the Philippines sa Misamis Oriental Chapter. Alayon sa Pitsa 11 nga Senate schedule sa impeachment discussion ni Vice President Sara niining simanaha. Mingon si Quaresma nga obligasyon sa mga senador nga mutunga kay ila kining trabaho og dili angayang likay-likayan. Gihimo ni Quaresma ang pahayag nunot sa posibleng mga mahitabo nga eksena kung angay ba nga matuki pa ang isyu ni Vice President Sara sa duol na ang session sa break sa mga senador. Hisay rang nagduda ang uban nga hayan mamatay ang impeachment proceedings batok ang Vice President Sara tungod sa daghang legal technicalities nga gamiton sa mga senador nga dapig
ngadto kaniya. Iporsige karon sa Philippine National Police sa pagpangulo ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III ang paggamit og mas daghang body-worn cameras, drones, mga mobile closed-circuit television CCTV alang sa mas paspas ang response time sa mga pulis sa emergency sa publiko. Sa usa ka interview gikumpirmar ni Police Regional Office 3 Director og PNP spokesperson Police Brigadier General Jen Fajardo nga sa kasamtangan aduna nay dili moubos sa 2,700 ka mga body-worn cameras kung asa 648 gikan ini ang kayang maka-live broadcast samtang ang nagpabilin usab nga gigamit alang sa pag-record. Sumala pa niya kung nahimong fully operational na ang 911. Gusto mismo sa hipi sa tanang mga nagpatrolya mga pulis nga adunay mga suot nga body camera. Kini human nga gimando ni Torre ang ilaang pinakaunang command conference nga kinahanglan nga mamahimong mas moderno ang pagresponde sa mga kapulisan sa panginahanglan sa mga katawhang Pilipinhon. Labaw na kung alang kini sa mga pagmintinar sa kahapsay og kalinaw og sa mga komunidad. Samtang subay niini giplano na usab sa Philippine National Police nga mogamit og mga drones. Labaw na kung adunay mga dagkong event kung asa kasamtangan usab ang adunay 665 ka mga drones ang giandam sa organisasyon. Lakip usab sa bag-ong modernized approach sa Philippine National Police ang paggamit og mga CCTV cameras alang sa 360 nga pagpaniid sa mga lugar nga giduaw sa publiko og bisan sa mga kadalanan sa nasod. Gilauman nga mokabat sa kapin kon kulang 27 milyong mga magtutungha gikan sa preschool hangtod sa senior high school ang mag-enroll alang sa 2025-2026. Sumala pa sa Department of Education Assistant Secretary Jocelyn Andaya. Padayon nga gipaningkamutan sa ahensya ang kakulangon sa mga lawak saringan luyo sa mga pagdaghan sa mga estudyante na nginahanglan og 165,000 ka mga lawak saringan sa pampublikong sistema sa edukasyon nga tumong nining gihingusgan sa DepEd sa pamaagi sa public-private partnerships samtang magpahigayon usab ang DepEd og uplan balik eskwela lakip ang Brigada Eskwela sugod Hunyo 9 kun karong adlaw hangtod sa Hunyo 13 makatabang ang programa aron mapahapsay ang kahimtang sa mga lawak saringan. Gikumpirmar usab ni Andaya nga adunay mga guba-guba na nga mga lamisa og lingkuranan kung asa gihimuan na kini nila og mga pamagi dugang pa niya tarungon nila kini kutob sa ilang mahimo. Mukabat na sa 565 ka mga pamilya o ana sa 2,191 ka mga individual ang kasamtangang apektado karon sa Region 3 o bisan sa Region 9. Kini ang base sa datos nga gikan sa Department of Social Welfare and Development. Gikan sa maong nga gidaghanon 359 ka mga pamilya o ana sa dili mo minus sa 1,366 ka mga individual ang kasamtangang nanimuyo sa 8 ka mga evacuation centers sa mga naasong rehiyon samtang 206 usab ka mga pamilya ang temporaryong nanimuyo sa ilahang mga paryente o higala samtang ang datos niini ang consolidated gikan sa 13 ka mga barangay sa Central Luzon o bisan sa Zamboanga Peninsula. Gawas pa usab nini 65 ka mga kabalayan usab ang nangaguba dala sa hanging habagat. Padayon usab ang ahensya sa paghatag og mga tukmang hinabang nga gikinahanglan sa mga apektadong residente. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gikataho sa World Health Organization nga nasa 1.6 milyon ka mga tao sa lain-laing dapit sa kalibutan ang nagkasakit tungod sa pagkaon o mga dili luwas o limpyo nga mga pagkaon. Sumala pa sa WHO nga responsibilidad sa tibok kalibutan ang pagkabot sa limpyo nga pagkaon aron nga mapugnan
ang pagkuyanap sa mga balatian. Dugang pa sa WHO nga tanang sektor sa kalibutan ang gimanduan nga mosunod niini aron nga mamahimong luwas og himsog ang mga katawhan. Ang nasing kaso padayon gihapon nga nataho tungod sa mga isyu nga nasinati sa ubang bahin sa kalibutan sama sa panagbangi o kagutom. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nagatubang og sentensya nga 8 ka tuig nga pagkabilanggo ang usa ka pastor ug ang iyang asawa sa nasod sa Cuba human nga nahisgutan ang Ginoo isip depensa sa ilang anak. Kini gihisgutan sa pastor o sa iyang asawa human nga ni testigo sa military tribunal aron nga pagadepensahan ang ilahang mga anak. Kung ang ilang anak nga nilayas sa iyang mandatory military service, ang ilang anak adunay psychiatric condition, diin kini nakakuha og medical certificate hinungdan nga gibiyaan niya ang iyang serbisyo apan gahi ang kasing-kasing sa mga kasundaluhan o gibaliwala bisan pa man nga ana ay medical certificate nga nagpamatod sa kondisyon sa ilahang anak. O karon sa kaimtang pagbanaban na sa dagan sa panahon, ang low pressure area gibanaban ang anak ni mahimutang sa 255 kilometros sa northwest of Baler, Aurora or 85 kilometros sa west-northwest of Bacnutan, La Union. Ang hanging habagat padayon makaapektar sa Southern Luzon, Visayas ug ingol man dinhi sa Mindanao, ang Ilocos Region, Abra, Benguet, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, Palawan, Antique, Metro Manila, Bicol Region ug ang ubang bahin sa Visayas, Central Luzon, Mimaropa, Calabarzon, Mindanao ang makasinati karong adlaw og madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan, epekto sa low pressure area, hanging habagat og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:26 ug mosahop unya sa alas 6:25 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato'y station manager, Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya nunibi. Magpasalamat ug moingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.